Dakong panalangin nga makapahat sa mensahe sa kaluwasan ngadto sa kahanginan. Pinaagi sa Adventist World Radio, may nitong gidawat sa mga kaigsunan sa Arakan North, Cotabato, atol sa turnover ug launching nini. Atong sayron ng balita gikan kang Kapaglaom Kathleen Blaze Blancia. God is faithful, through whom you were called unto the fellowship of His Son, Jesus Christ our Lord. 1 Corinthians 1 verse 9. Nagminadaugon ug nagmalipayon ang mga katawhan sa Ginoo sa pagtambong sa atong programa nga mao ang Adventist World Radio Inauguration and Turnover Ceremony nga gipahiwatig diri sa distrito sa Arakan. Papasalamaton gyud kaayo ming nahimo nga nahitabo ni dinhi sa Arakan ang maong proyekto kining AWR. Gani sa higayon nga isa sa amo nga district pastor nga nag-approach sa amo nga pamilya. Labi na sa ako nga gusto sila nga dunay luna nga mahimo nga matukuran ang mao nga proyekto kining ato ang Adventist World Radio dinhi sa Arakan. Ila mi nga gipangutana kon willing ba mi nga mo hatag og luna alang niining proyekto. Wala gid mi nakahuna-huna nga mobalibad sa diha nga gi-approach kami. Malipayon mi nga naghatag sa mao nga luna aron nga mahimo nga magmalampuson magmadaogon ang atong tinguha handom nato nga makahimo ta diri og Adventist World Radio. Sa mataas ug mabugnaw nga bahin sa Arakan gimugna ang AWR station nga mapaminawan sa 102.1. Kini nga seremonya gipanguluhan sa atong mga directors gikan sa Southern Mindanao Mission ug sa South Central Mindanao Mission together with our sponsors Mr. and Mrs. Abella. Inubanan usab sa mainitong suporta sa atong mga kaigsunan gikan sa North and South District sa Arakan. Sharing hope, changing lives. Ako si Kating Blaze Blancia para sa Mispa News Live.